Hello mga ka-listeners, mayong hapon ug ang oras alas 3:08 sa kahaponon mga ka-listeners ug mag-upload po ta sa part 9 aning gugmang binilanggo. Nya sa dili pa ako ni itag no. Nakailumlum ko namday ko ani kinili akong itag kay ang electric fan murag dina. Katong portable fan murag dina available sa Shopee kay gi-remove man akong gitag sa niagi. Kinili akong itag basig available pala ni no. Ang Sandu sanda dai sandu na naman. Sanda nga relo no. So nindot ni mga ka-listeners no kay baratuhon na pero nice kay sa isuot kay ug labi nag musuroy bitaw ka. Kanang labi nag dali ra kay tanawon ang oras ba kontra sa mukuot pag cellphone bitaw. So bakya naman no, bakya naman. Mga ka-listeners, baka naman ganahan mo diha no. Di mo numahay na kay baratuhon naman pero ay lang order og daghan kay bisag maka-timing mo para sa kung naitabo na no. Order kog duha usa ra ni abot na. So testing na mo usa no. Sige nahan mo ni. Testing mo order usa ka booking na nani. Ya og mas na may plano hatagan order pud mong lain no. Pero basta advice nako kanang inutok nga advice gyud kay nakasuway na kog na usa ra ni abot nya duha kung gibayran. Na lugi inoon ang kung kuan pag hinam-hinam no nga iregalo tatang ko to sa kong igsuon sa pagpasko usa ra may niabot sige kuha mang usa na klaro man niya giabrihan ang akong items nga i-order ba no so usa ra ni abot usa ra isod so lisod mo kay mamasangil ko sa rider basig pug daan na tong nga gikuhaan ba sa lahi apat uling abot nga parcel no nakuha ang usa ya lisod pug mamasangil ko sa rider. Pero posible gud pod nga naay badlungon nga mga rider pero lisod kay mga sangil mo kay basig biktima ra pud sila na ay makauban ba kanila nga nasa hub nga mao ra pud naghilabot no mo na nga charge to experience na ko to nga di na ko mo-order og tag duha o doble kay kuan para di ko magmahay ba so mo-order mo ani ang relo ha testing na mo usa no usa baratohon naman po di mo magmahay ano no Nindot siya. Kung musuroy mo kanang naglaag mo, dali ra kayong oras tanawon. Water resistant sad ni. Pero mo lagi bisan pag unsa ka water resistant, ay lang gid ihumol og dagat kay kining dagat parat kusog kay muguba og mga butang ng dagat no. Mga ka-listeners. Okay. Nya di mo taas na buning atong intro vlog unya na lang ni Human sa Drama ang ako ang pagbasa sa inyong comment mga ka-listeners no. Para di tantong taas ang ato ang intro vlog nya ay mo kabalaka kay padayon gyapon taning dramahan no tud mahuman. Okay, paminawon ni ang part 9 sa Gugmang Binilanggo. Like the stars in the night. Ug karon mga higala di ta maglangan niadahin ang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Gugmang Binilanggo. Unsa na makahigipati Italia karon? Love? Erika. Kinsa may nagbantay ni baby karon? Oh, nakatugan bitaw to. Ganahan lang kong makiksulti nimo karon. Bahin sa unsa man na? Sa imong pagsugot nga mamakasyon to. Kinalang ato ning buhaton di ba? Magbanding nga kita lang og si baby Renan. Noman kani, nga happy kayo ko karon. Kadayot sa. Pasyente tingali ni. Hello? Ayaw ipalayo na ko nga akong anak do. Ha? Maluay ka na ako. Dili ko kaantos kasi si makita og dugay ang akong anak. Ayaw siya ipalayo na ako, Dr. natin. Love? Maluay mo na ako. Kinsa man ang nanawag ha? Misiga man ko ng mata nimo diha. Sige. Mao na raw niya ko ni mama ni mo Melissa. Okay? Paimlan siya sa iyong tambal. Bisitahon ako siya sa dili pa mi molarga. Sige, bye. Love? O sa'y problema itong nanawag? Kuan love, kanang nabalaka lang siya sa iyang mama kay dili na mo inom og tambal. Pilipgit ko nimo da. Hangtod dinhi og niining mga orasa. Pwede kang tawagan sa imong mga pasyente. Basta emergency, Erika. Todd, ready na ba mo?
Musay kog adto ugma sa klinik. Doon na lang ko'y pagkikita ang pasyente. Una ta Larga. Roger, ipalayo na yun nila na ako ang akong anak. Dili na yun ako makita pa ang Taliya, akong anak. Taliya. Kinahanglan dawaton ng gani mo. Nga dili na gid ikaw ang tagiya sa imong anak. Pero kalit kayo ang ilang desisyon, Roger. Kung nasab ka ng ilang mga desisyon. Ilan na ka na. O kabahin ang imong anak sa ilang mga hukom. Taliya. Kinahanglan itugyan na mo nila sa hingpit ang imong anak. Aron magkapadayon ka na sa unahan. Ay kabalaka. Ni ako. Tabangan ka magkapadayon sa unahan. Mawagin ka ang sakit sa kamingaw nga kung batiwan sa kong anak, Roger. Kung imong dawaton na itabo ninyong duha. Sa hinay-hinay. Malimtan na ni mo siya, Taliya. Nahibaw kung dili sa yun kalimtan ang gugma sa anak. Pero tabangan ti ka. Tabangan ti ka. Upon sa ulan. Itugyan lang na ako ang tanan. Noon sa ko. Naluoy mo kay kong namati sa tingog ni Taliya. Pero dili mahimo nga magpadaog ko sa akong kaluoy. Kami na ang ginikanan ni Baby Renan. Usa, kinahanglan magsugod na si Erika sa kinabuhing magdiayon uban sa among anak. Pero kinahanglan makikita ko ni Taliya sa katapusan ni kayon. Si Taliya. Sa'yo kayo siya may mata. Naginugtog na sa salon. Taliya. Unsa may akong buhaton na. Ano mahupay ko nang ipati mo kasakit. Oh. Kinsa man ni sa'yo nanawag. Oh. Si Dr. Rinante. Hello, Dr. Rinante? Makikita ko niya. Untop alas 5. Sa Larawan Beach. Oh, sigurado ka nga makaayon na kang Taliya, ha, Dok? Kinahanglan mapasabot na ko siya sa katapusang higayon, Roger. Huwag makita niya si Baby Renan sa katapusang higayon. Okay. Sige, Roger. Bye. Bye, Dok. Taliya? Roger, sorry nga sa'yo kung may mata. May noon. May oras pa. Pag-ilis, malakaw ta. Ha? Asa man to? Magkikita ta si mong anak. Ha? Tinol ka, Roger? Makikita na ko si Dr. Renante o si Baby Renan? Sorry, Erika. Pero kinahanglan makikita ko ni Taliya sa katapusan ni gayon. Baby Renan, manglakaw ta. Roger! Ready na ko. Ang imong kao, ayo kalindi. Ni Ana nga akong kao. Ako nang gisuksok sa akong layo. Taliya, kung unsa may inyo presultihan ni Dr. Rinante, kinalang imong andamon na imong kugalingon. Dali na, Roger. Dali na, manlakaw na ta. Gusto na kong makakita kang Baby Renan. Ay, it's a runok sa kwartong kadlaw. Alas 4 pa man. Gabi. Dok? Manlakaw tayo, Gino. Ikay drive sa auto. Oh, nagdabli ka ang bibirinan. Ayun na pagdagan upang utana.
Dali na, Gino. Kita ginagunan niya din eh. Roger, kikulbaan man ko. Natural nga kulbaan ka. Kaya excited ka nga mag-akostab ni mong imong baby. Pero, tinuod yun ka nga makikita si Dr. Hernandez ako. Huwag saan ang doktor nga dili niya tumanong taliya. Bisag kung sa kalisod. Muna ako nabiliban ni Dr. Nanti. Lahi siya sa ubang mga doktor. Sa ubang mga lalaki. Mao nga mahal ko siya. Ha? Hapit alas 5 oh. Paabutan lagi dato sila. Dok, mag-usam ta din sila rawan, ha? Mangilaw ta? Gino, usa ka delikadong sikreto nga kung itug ani mo karon. O kinahanglang takom gud ang imong babae. Tako mo kayo, eh. Sumago, Dok. Doon na bago mihungaw sa atong mga sikretong papangitan taliya. Bakyo, di ba? Baka yun ako makitis taliya, Dok. Saan man? Si Talia ang pagkikitaan namo ni Baby Renan karon, Gino. Oh, sa Dok? Ugon manawag nimo si Ma'am Erika nimo. Ayog to ba ka, ha? Oh, ha? Paabuta mi dinhis si Baby Renan sa auto. Pita, Dok. Nakita nyo na yung Dr. Nantes taliya. Roger, alas 5 na. Og niya na si Dr. Nanti. Talia? Roger, biyayo na Miss Talia. Oh, Dok. Kumusta ka? Nahibaw ka na sa kong gibati, Dok. Okay. Niyang imong anak, Talia. Baby Renan. Sorry nga giputol ko nga itong panagsultihan sa phone. Diha sa dool si Erika. Nahibaw ko, Dok. Okay na, Dok. Kimingaw na kayo ko ni mo. Talia. Pasaylo ako, Talia. Pero katapusan na lang na nimong hawk ni Baby Renan. Katapusan na lang nimong pagkakita na mong duha, Talia. Kinahanglan mo pa dayon na kasaunahan. Kita. Sa na to kakanibuhi, Talia. Musa, kinahanglang kalimtanan nimo si Baby Renan. Dili mahimong buhaton na to ang pagtago-tago sa pagkita. Hangtod sa hangtod, Talia. Dili ni makaayo nimo. Kinahanglan mo pa dayon kasaunahan. Ngawa na si Baby Renan. Kinahanglan magminyo na ka. Dili na ko magminyo pa, Doktor. Unsa? Apan, nga naman. Binilang ko ang akong gugma sa amahan ni Baby Renan. Talia. Nahibaw ko. Nga siya lang ang mahimo na kong mahalo na hangtod sa akong kamatayon, Doktor. Kinsa mong gid siya, Talia, ha? Sultihi ko. Kung kinsa ang amahan ni Baby Renan. Aron matabangan ko kamo nga mapadayon ang inyong gugma. Talia? Imposible na kailang mahitabo, Doktor. Tungod kay unsa, ha? Tungod kay ako lang ang mibati kong mapara niya. Unsa? Wa siya mahibaw kung unsa ko siya kamahal, Doktor.
Hangtod sa hangtod kapaunan ko ang akong gugma sa amahan ni Baby Renan. O gusto ka. Ha? Kinahanglang itugyan ko na kanimo sa hingpit si Baby Renan. Talia. Pero kinahanglang isahan mo na ako, Dr. Renante. Nga mahalon o pagkaon mo si Baby Renan sama sa tinuod ni mong anak. O, Talia. Ako nang isaan mo. O, ikaw, Sam. Ang pingi ang imong kaugalingon. Guwapa ka, Talia. Makakita ka paglalaki nga makatuna nimo sa pagmahal. Lalaki nga gawas nun kang mahalon. Dili na importante ang mahitabo ka na ako, Doktor. Nakasabot ako karon nga mas kinahanglan ka sa imong anak. Ha? Gisagop na nimo si Baby Renan, dili ba? Legal na nimo siyang anak, Doktor. Maong imo na siyang anak. O kisahan ko. Paningkamutan kong mapuhi pa. Aron magmalinawon ka, Doktor. Talia. Baby Renan. Babay na, ha? Huwag magbinuotan ka, ha? Mutuman ka sa tanang gusto ni Daddy Renante nimo. Haba? Ayaw pagbabadlo ni Mami Erika nimo, ha? Aron dili ka mabunalan. Sige, Dok. Ni Ana si Baby Renan. Imo na siya. Talia. Ay, nagkabalakan ako, Dok. Gidawat na ako. Nga maski kinahanglan ka ni Baby Renan. Mas makahatag ka ugmayong ugma sa imong anak. Sige. Goodbye, Baby Renan. Goodbye, Renante. In the night that I love to behold. Renante! Renante! Erika, nausa mo ka? Masaba ka man. Papa, wa sa Renante sa Baby Renan sa kwarto. Oo, basig gipainitan ni Renante ang bata. No! Manangidon ta siya nako! Gino! Gino! Ma'am! Wa man si Gino, ma'am. Uy, may uban man ni Dr. Renante. Naglakaw sila, kadlawon pa. Unsa? Asa man ka sila paingon? Oh, tawagan si Dr. Renante, ma'am. Kaya nakabati man jud ko. Nga yung gipukaw si Gino. Unya, paglilin ako sa gawas, nanakay man sila sa auto nga ito. Si Gino nag-drive. Kaya nagugos pagbata si Dr. Renante. Ngano nilakaw mo sila kadlawon nako? Basing nagpahangin. Dili gyud. Doon na gyud nila ing hinungdan, Papa. Imposible nga dili ko dadon ni Renante sa ilang lakaw. Oo, pabuta na lang si Renante. Okay ka lang, Talia? Okay na ko, Roger. Salamat kay ikaw na mismo ang iyong naglakaw. Nagpasabot nga kontrolado na naman imong gibati. Nauna-una lang ako ang imong gisulti nga mas makayo na ko kung dili na ko magsige guna-una ka, Baby Renan. Kana gyud, Talia. Kinalang itugyan ko na siya sa iyang amahan, Roger. Unsay amahan? Si Dr. Renante na ang likal niyang amahan, dili ba?
nakita na ko nga mahal niya si Baby Renan. Basta, itugyan ko na siya. Kan Dr. Renante. Sa iyang amahan. O ka tinuod nga amahan ni Baby Renan. Padayon ba naman siya linda sa tinuod? Magpabilin siya sa kundugan, Roger. Kana lang. Mahal ko dahil kayo mo ang amahan ni Baby Renan. Mahal kit kayo, Roger. Talia. Hi, Mas Dr. Nante. Oh. Ay, ala. Naaram din siya daplin tapos may bayo nagkugos po siya sa bata. Pero, wala na mas Talia. Kagang. Kakadiyat. Uy, si Amerika. Nanawag naman siya. Hindi ba ni patubang Dr. Nante? Bahala na, duulo na ko Dr. Nante, be. Dok! Dok Nante! Dok, nawag si Amerika! Ngita yun mo! Ang nagita na ni nato, yun! Sagdi lang una siyang manawag. Pero Dok, wak mo lagi Talia. Asa na di ay? Wa na siya. Wa na siya, Gino. Ilakaw na. Guna ay. Magkita, Dok. Gino, kalimti nga si Talia nga itong gikakita karon. Nagpahangil lang ta din his baybayon. Kanaray itubag ni mo ni Erika. Oo niya, Dok. Dili na ako tubag sa Amerika. Unsa man? Tubaga lang. Sultihi ko na ta. Oo, yun na. Hello? Gino? Ngano wa ka matubag dayon, ha? Ako, ma'am. Nagpahangin sa taon ko diri, ma'am, oy. Hain si Renante. Hain si Baby Renan. Adi as the place by bayon, ma'am, ay nagpahangin po. Naglingko na rin akong bato, tao. Nagatubang ang duhat dagat, si Nante o si Dok ni Renante. Si Dudong Renan ba? Si Dudong Renan o si Dok Nante. Nagatubang sa dagat. Asa mo nga baybayon? Naas larawan, ma'am. Apas diri, ma'am. Daghan kang kanilaw niya. Natin dagang tayo siro. Nganong na amo diha magpahangin, ha? Ako an ma'am, kadang si Dok Nante mo gitoy. Si Harim katubangan na mamay kung ngano ni ami diri. Sige ma'am, babay na lang ha. Babay na. Usa? Di ami diri na please may bayon, ma'am. Hain sila. Hello? Hain sila. Tuwa ko na sila sa Larawan Beach. Pero tuwa man sila sa Larawan Beach. Kalayo na gunaan to. Okay ka lang, Talia? May i-offer ko nimo. Aron na. Malinta ni mo tanan mo kasakit karon. Ang sama ka na, Roger. Pagkasal ako. Unsa? Pagkasal ako, Talia. Ug isaad ko. Buhaton ko tanan nga malintan mo si Baby Renan. Ug ang iyang amahan. Roger. Please. Ayaw kasukusugitan niya ko nimo. Abi mo, Talia. Sukad natin ka magkita. Wala ko magkasabot sa kong gibati. Nahibaw ko nga misteryosa kang klase sa babae. Pero di na ako kapungan akong gibati. Pero nganong ako man, Roger. Daghang mga daga diha. Uy, mga anak. Pero nganong ako man. Mausap ka na akong gipangutana sa kukugalingon. Kung nganong ikaw pa, nga unta. Nahibaw naman ko nga may tag-iya na ang imong kasing-kasing. Pero ang tubag sa kong pangutana mao nga ngawa ni nakutuyo ah. Ikaw yun ang gipitik sa kong kasing-kasing. Roger. Andam ko magpaabot, Talia. Please. Tugot kong mahalon ka. Andam ko magpaabot. Kung kanus ako di mo hatag kayo. Roger.
Ayaw na lang kong usikis sa imong panahon. Dili ko angay nimo. Kung kadiktaran pa lang ang kasing-kasing dali ha, di gali. Wala ko matanyag di mo kasal. Pero, dili na ako magkontrolar ang akong gibati. Mahal ka. Roger. Ikaw lang ang niakanon na sa kong nauna. Ikaw lang. Busa andam ko magpahabot. Kanus ako ni mo hatagagi kayon. Erika? Niya ka sa sala? Diin mo si Baby Renan. Nga nung kalit mong nalakaw si Gino. Nagpahangin lang mi, Erika. Ayaw ko baka kirinante. Aw, naarani mo. Kung dili ka mo tuon ako. Sige. Ako unang ipahiluna sa kuna si Baby Renan. Lalang! Lalang! Nganong gitawag man nimo sila lang? Siyang yaya ni Baby Renan. Busa, siyang mo pakatuog sa bata. Lalang! Sige. Pahuway lang mo na ha, Talia. Stress ka kita na no? Roger. Sorry ha. Sa unsa? Sa pagpalipad na ako sa imong tanyag. Ayaw din ko na sa imo katugod na pabalibad kung dili ko kunin madawat. Pero pasagdil sa ko nga timanon ka. Maikog na ko ni mo, Roger. Ayaw ka ikog na ako. Mauni ako kalipay. Nga timanon ka. Usa, pasagti ko. Gino? Oy, agukoy. Ay, kagang. Oy! Unsay agokoy, unsay tagang. Ani ko tinuod ha? Sa unsaon, ma'am, ha? Kulbaan kung tinanawan ni mo, ma'am, da. Diin jud mo si Renante kaganiha. Dito lagi, Miss Larawan. Dool bas kan suhong. Sa ilang Gina ba? Insay inyong gipakikitaan dito. Unsa? Nga namisi ka man ang mata ni mo. Kinsay inyong gipakikitaan dito sa beach. Sigaw mo ginitawang mata na ko daan, mamoy. Wa man taon mo wa may pagkikitaan dito, sir. Si Dok. Nahibaw ka ba kung unsay mahitabo ni mo, Chino? Kung masakpan ka kang mamakak. Wa, ma'am. Ngano man? Pwes, sultihan ta kas mahitabo ni mo. Papahawaon ta ka din, he. Unsa, ma'am? Asawa na ko ni Renante. May katungod na ko ni ining baya. O makahimo na ko sa pagpapahawa ni mo. Ingnas, Dok, ma'am. Ingnas, Dok, nga. Papuwaon ko ni mo gilawgot kasi kong tubag. Panuway ka! Mutubag ka gid ha? Musukol ka gagawon? Ma'am, malditan lagi. Di nalagi ron sweet, no? Ay, buwisit ka! Nahibaw ko nga may tuyo mo ditong napita o kinahanglang sultihan ko ni mo. Ay, naghator na lagi kong Dok dito, ma'am. Kaya napahangin taon siya kaubas bata. Di ko mo to, oh! English, suron yung taon ko ni mo anang imong bana pangutan. Imong bana pangutan aw ka. Kami paglalis dito, kita mo. Saan ba nag-asawa ta? Buwisit ka! Ay, bisa ko sao niya tago ang tinuod yung batasan. Mugawas ko di ay. Murag, nabaho nga basura. Lalarilarin, agwe, ginoo ko hilo nga taon o ibata. Rin na, naon sa mangka. Mahilak man kay ka. Nahurot na kong kanta nga kung tinago ang kanta, ha? Nasaan ng bata Dalang. Ay, hambot anin niya, Dok. Uy, mahilak man kaini. Ang bebe. Ako na ipahilom na. Ihatag ko na nilalang ka ng bata, Renante. Erika? Gisapot ka paghangtod ka ron? Natural na sa puton ko. Diwa ko matagbaw sa imong gisultingan, nagpahangin lang mo dito dapita uban sa bata dito sa Larawan Beach. Naunsa naman ka, Erika? Mahimo bag mutuo na lang ka? Wa may gikaabot dito.
Nagpahangin lang mi dito. O nga nung dito man yun, ha? Daganindot ka, bitch. Pero nga nung dito man yun napita. Mo na yung unang misud sa kung Mao nga dito, mi. Ug mahimo ba? Dili na ta maglalis, ana. Dali na dong, bibiranan. Ato ta sa gawas. Pangandam na mo da. Kay malarga magkataw ba? Wisit. Wisit. Kutawan ta kag kape, Ma'am Erika? Hoy, lalang. Yes, ma'am. Punan ko ng imong sweldo. Panid-i ang mga lihok ni Renante. Ha? O kung doon na kay kadudahan, sulti hidayin pa. Yes. Yes, Ma'am Erika. Ganun saka sila manlarga si Dr. Renante. Kinaladumanon ko ang akong saad ni Renante. Itugyan ko na kanila ang malinahon ang among anak. Kinahanglan ang kayuhan ni Bibirinan ang akong nahunaon. Ug dili ang akong kaminaw niya. Sige na, Gino. Dala na sa auto ang mga bags na to. Yes, Doc. Yes, Doc. Nakinahanglan driver dito, Gino. Okay. Oy, Gino! Ang bag ni Pipilinan, ha? Malimtan! Oh, wala na mo na ato lang Doc. May patuslulong. Kaya kito subaan ka na, subaan ka na. Yan ako! Oh, una, lulong eh. Kuya, bigyaw ko! Ay, dadaon lang mo na mo duha. Gino, pagbuot na Erika nga dadoon sila lang. Sa lulong? Mas maayos nga na sa lulong. Sige na, manglarga na ta. Okay. Talia, ikaw na. Ayan na lang kong tagda, Roger. Kayo na. Nakalarga na gid sila, no? Talia, pag una og butang, nga mafokusan si mong una. Pupadayon akong eskwela, Roger. Ha? Good. Unsay gusto nimo eskwelahan? Nursing. Good. May kay nagkaunaw ka na. Please, Roger. Tabangi ko. Okay. Tabangan ti ka. Ay kabala ka. May kwarta ko. Ang gihatag ni Ma'am Erika na ko. Gamiton ko na ang halin sa akong anak. Talia. Mao kini ang rason nga nung nga misukot ko nga. Misugot ka unsa? Nga misugot kong ipasagop nila ni Dr. Renante og Amerika ang akong anak. Busa, kinala mo lang ko, Roger. Okay. Tabangan ti ka. Tabangan ti ka sa tanan nimong plan. Ilong na, bibirinan ha. Renante, may mo magihatag na nimo nilalang si Bibirinan? Erika, naglain ang lawas ni bibirinan. Dadoon ko siya doktor ugma. Ikaw gid ang mamunay? Nganong day? Unsa may problema anak, Erika? Oo. Pero naaman sila lang. Gusto kong masiguro ang kahimtang ni bibirinan. Pero doktor ka. Doktor ko sa bukog, Erika. Nalimot ka? Katog na lang diha.
Anuway ning pagkabakasyon ha. Upat ka buwan mi dinhi, pero pulos ang bata na lang ang giatubang ni Renante. Visit. Ikalimtan na lang ko niya ang iyang asawa tungod sa bata. Leche! Roger? Naka sa sala? Kumusta yung si Janty? Okay lang. Taas ra grado. Good. Oh, salamat Roger ha. Salamat kay kitabangan ko nimo sa tanan ako mga plano. Igo na nako nga malipay ka taliya. Nansa man ka? Luya man ka? Mahila na tago gamay. Uy, kinalang magpa-doktor ka. No. Okay ko. Nakinom na kong tambal. Kao na. Roger. Usbon ko. Salamat. Unsa? Nanglakaw na sab sila sa Renante ug baby Renan, papa? Oh, wala ito manangin mo? Wa! Noon sa ba ka na sa Renante, papa? Pulos naman lang si baby Renan ang iyang gatubang. Nagsilos ka, Rita? Ha? Nangigi ka ba sa inyong anak? Oh. Kuan? Wa ko mangigi, papa. Kuan lang. Nausab lang gid sa Renante. Huna-huna na nimo, Erika. No. Nausab na gid siya sukad nga naa na namo si baby Renan. Erika, unsa ko lang imong gipanulti? Well, husto ka. Nangigi ko. Tungod kay kuwang na siya sa panahon ako. Erika, tambag lang ako nimo, no? Lahi gyud kung doon na anak. Kung ako pa ikaw, pangunayan mo ang pag-atiman sa bata. Aron di na si Renante ang muatiman ini. Papa. Nakabantay di ako. Kuwang kagpagmahal sa bata. Papa. Erika, imo siyang regalo para ni Renante. Busa, ikalipay nga mahalon siya sa akong anak. O kalimti nga sinagop ninyo siya. Happy birthday to you. Okay. Blow na your candle, baby Renan. Hello, baby Renan. Oy, gikumot ang iyong cake. Oy. Yehey! Pakpakan na to si baby Renan. Gikumot iyang cake. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Cerberus. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. I love you, my baby Renan. Taliya? May cake ka. Usa ka tuig na karon si baby Renan, Roger. Usa ka tuig na ang akong anak. Usa na kayo tsura sa akong anak karon, no, Roger? Taliya. Abi na kung nag-move on ka na. Sabta lang ko, Roger. Inahan ko. Gikan sa akong sabakan si baby Renan. Basta mamatay na lang ko nga. Magpabili ng akong pagmahal sa akong anak, Roger. Pero, sakitan ka lang anang gibuhat mo. Okay na ko. Okay na ko.
Ay, kabalakan ako. Basta lang ko ka mag-celebrate ko sa iyang adlang natawan. Apa? Dali na. Mga unata sa iyang cake. Baby, ayaw ihilam mo sa imong cake. Lala, napunan na ang hirinan. Nung saan ka, uy? Nag-make up mag-anang imong chocolate cake. Sige na. Picture na. Picture yun. Picture yun. Pusingsing mo, pusingsing. Dali, baby Renan. Ako yung gusto mo. Gising yaton. Okay. Smile. Smile. Okay. Lamay man ng cake mo na palit. Chocolate cake. Posible nga, parehas may ganahang yung cake si Baby Renan, di ba? O sa katuig na, Roger. Nauli na ka sila sa Villa Palacio. Talia, kalimtin ang nasa muna una. Ay, kabala ka. Dili may tabong mo dool pa ko nila. Hatagan na ako sila kalinaw, Roger. Good. Gusto ko nga, i-focus na ako ang akong nawan na sa akong pagtuon. Kinahanglan magkalampos ko isip nurse. Baby Renan, mamaulit ni Gida sa ato. Amin na sa baby rin na dugbi kay ako na ko gusto anak be. Naula lang, ako na. At imanan na lang ninyo ang atong mga dadunon. Lala, kuwang mining bag. Ang akong bag sa make-up, wa dire. Akong kuhan, ma'am. Sige, pagdali mo. Mabayaan nyo yata sa atong flight. Wow! Kanindot! Kalabi sa feelings! Kinakauli na kita! Unsa pa may uungutan ninyo din, ha? Ha? Kuha na nga itong mga da. Ambi ng bata lalang. Yes, ma'am. Baby Renan, ngayon natin sa bahay. Di ka magkiat, ha? Talia, happy birthday. Birthday ni mo karon, di ba? Ni ako regalo ni mo. Unsa man ka na? Cellphone. Bagong cellphone oga. Bagong SIM card. Kina na ito na putlo na ito ng komunikasyon ha. Gikan nila ni Dr. Nante Talia. Aron, hapsay ka baka padayon sa unahan. Okay. Okay, Roger. Kanindot sa mga kuha sa picture na to. Ha? Sa di ba ka masuot sa kwarto? Sige pa makagtanaw ng mga picture ng cellphone, no? Gino, tanawa na ko ng picture ako. Tanawa. Hala, Dok Nante. Si Bibi rin na Dok Nante, no? Nakita ni mo nga akong nakita, ha? Ala. Nakita na ko. Hmm. Puriyo sila gnawong. Baba? Ako na bang kaubo ng imong nurse? Renante, parehas ba na yung mugnaw ni Bibi Renan? Bito. Tanawa. Mumura yung ikaimahan niya, Dok. Tinuod gitingali lang kiingon na nga kung magsige nag-uban ang tao, magkaparehas to nignaong sa dili madugay. Di kong tuwa na, Dok. Oy, sige lagi mo kuyo ka na. Atong iro, be. Di lagi mo Ganong dili prena. magkamuto, ha? Ano ni kamuto? Di kong tuwa, oy. Nainaong mo, murasag iring, ayun eh. Bawas lang. Mukubidya, sige. Sige lang. Kaya makapawa man na sa kuan. Bitaw. Stress. Wala lagi may magkaparehas na akong Dr. Nante lagi, sir. Nga magsige man tabi kuyo, be. Ako may drive niya, perme. Biglo ng picture pa. Tanaw ang inyong mga mata. Renante, ang inyong agtang. Ang dunggan. Liwat ang dunggan mo, sir.
Tangkagol gamay, no? Tangkagol. Pahiyom ka. Sabot ka parehas yung mong daw pag ipahiyom ni mo, Dok. Tanawag. Maayo hinoon. Maayo. Kay wa na mangutan kon ako bining anak ko dili. Tali ah. Kaano ba yun? Minaw biya kasong tanaw. Nagsino lang kagtuon. Kinalaman ni kamot yung kong makahuman, Roger. Mayo noon. Og salamat pag-usab. Nagsige naman lang kagpasalamat ako. Importante kay na. Oh, mayo kayo mo nagigamit ka ng akong gihatag nga cellphone mo. Kinahanglan sundon ko ang imong tambag, Roger. Aron nga makapadayon ako sa unahan. Mayo. Oh, sige ha. Mauna na ko nimo. May klase pa mong kaka. Oo. May klase pa ko. Okay, sige. Pagamping ha. Kumusta na ka si Bebe Renana? O si Dr. Renate? Kinalaman ni kamot ko. Madili maguna-una nila. I-focus na ko ang tanan akong panahon sa akong pagtuon. Baby na? Kaya namihilak naman sad ka? Naman sa naman sad ka? Hoy! Wag na ba din sa daddy Renante mo, ha? Ay, kung problema, ha? Napakagos na sad ka? Nasaan ba? Kasama ba ni mo? Ano naman ka? Kapoy na ba ko, ha? Kaayaw ba yan mong ilabay, ay? O sabag ka? Halabay ka sa bintana, ha? Ha? Kasama ba ni mo? Kaayaw ba naman tutas undan, ay? Hilom na ba? Hilom na! Hilom, ha? Di ka mo hilom? Tatambi! Mingaw man ang bay. Oh, hilak man ba ni baby niya? Maglayog siya ka sa taas. Hain mo mga tao din. Unsa man ta? Muhirog ka o dili? Ha? Padukol ka? Ha? Sus, tabi ng kumutong sa mga bata ka, eh? Hirang na ka! Palabay ka? Teka! Yun sa mga bata! Renante? Ganong imo mo nagiduso-duso ang bata? Kuan, mali dili siya makaginawa sa paghinila. Mao nga akong gipaligid-ligid. Ayaw kong ilarair ka. Nakita kong nasuko ka. Wa, uy! Wa ko masuko! Wawa, Debbie. Dali, Bibi Renan. Dali, Daddy. Renante, wa lagi na ako napasakiti ang bata. Wa ni mo pasakit eh. Ug unsam din may puwas niyang sampot. Agi ni kinusian. Lalang! Lalang! Wa din ni sila lang si Gino si Papa Anton. Nang lagaw sila. Ida ka. Di ka kabinlan o bata. Dali, Bibi Renan. Ato na sa bigas kwarto. No! Renante, ako ni pahilong sa bata. Ayaw na. Kung may intensyon ka pa mo pahilom niya, dilik mo siya kasi on. Renante, sorry na. Gisabot ko sa trabaho mga init ang ako. Oh. Wisit. Wisit! Ngayon ba sab ko, eh? Ngayon bang ikusi ko man ang bata? Hilom na, Bibi Renan. Niyan na si Daddy. Hilom na, ha? Ayaw na paghilak. Wa na si Mami Erika ni mo. Tutoy na, baby. Oh, gigutom day ka? Unya, wa makasabot si Mami Erika ni mo? Nagusog sa uwan. Huwag ka nung gigulbaan mo kung paano. Kumusta naman ka si Baby Renana? Huwag si Dr. Renante. Ginoo. Ikaw na'y mahipaw sa amahan ka na ka. Nahipaw ko. Kaya kung sa akin akong gipuhan kapag kitambit sa kinabuhi ni Dr. Renante.
Pasaylo ang taon ko, Ginoo. Kung ayaw in taon i-apil sa silot ang akong anak sa akong mga sawa na imo. Maluoy ka, Ginoo. Ay, pastilan. Nandun sa kuntog gabi, uy. Ay, pastila. Kapuyas lang ka hapon, oy. Dagan migiadtong kailan ni Sir Anton. Lalang? Uy, Lalang. Ma'am, unsa man, ma'am? Ako na may babantay sa bata, ma'am. Lakaw. Kuha ng bata dito sa guest room. O ba nyo nito? Oo, si Dr. Nante di ay ang nagdoog sa bata, Ma'am Rika. Hoy, Gino. Kung makapangutana ka dong, murag yung parehas tagpapel. Ay, sorry, ma'am. Lakaw na Lalang. Kuha ng bata. Nakaw na lang. Ate Manas, Baby Renan. Huwag ikaw, Gino. Ano ba ang sakinan? Dadoin ko sa iyang doktor, si Baby Renan. Lihok mo. Sige, Dok. Ilisan na sa nako si Bibi rin na. Sige, kay andam noon po na akong auto, kay sukbagol ko rin. Renante, sorry. Erika, nahibaw ka ba kung anong nagsigig hilak si Baby Renan? Da, gisapot na to, eh. Sorry na, good. Unsa na gisapot na sab ko? Gigutom ang bata, Erika. Ha? Wa giday mo'y koneksyon bisan gamay si Baby Renan. Kay bisan sa iyang kagutom, wa kay kalibutan, Erika. Love, sorry na. Tubag ako, Erika. Nganong imo magipugos sa pagkuha si Baby Renan gikan Natalia? Nga wa man di kay interes niya. Renante, gibuhat ni na ako tungod ni mo. Kay gusto ko malipay ka. Nga doon na kita'y anak. Og nagtuo ka nga malipay ko nga magtan-aw nimo, nga wa makagusto kang Baby Renan. Kung maong din batasan nimo, Erika, may pagwa na lang natukuha si Baby Renan gikan Natalia. Ano ka, Lalang? Nabaga si Bibi rin, Dok! Naunsa si Baby Renan? Dok! Tanawa, Dok! May buwak maayo! Unya, naglibag ha! Pagdali! Dalo na to sa ospital si Baby Renan! Lalang, sige. Pagdadanog mo kasi nina. Muna namin sa ospital. Gino! Gino, sakinan! Okay, Dok! Hala, nangano din yung bata, Dok. Nangano ni? Taas kayo ang iyang hilanat, Gino. Hala, wa ka ni madinggi, Dok. Paspasay ang magpadagan sa sakinan, Gino. Yes, Dok. Makalagot ng traffic. Uy, ma'am, kalma lang taon, ma'am, ha? Mabanggaw niya ta. Buisit! Ma'am, murag dinggi may sakit aning baby, ma'am, uy. Huwag na naman din kami siya. Giyosan mo naman siya magbantay. Gibantaya, bin ako maayo, ma'am. Ipausa man na mong lamok. Nga di man nato mabantayan kanunay. Magkalagot gad. Anong karoon pa man siya hilanti nga naglalis Miss Renante, uy? Nga naglalis mo sa mo, ma'am? Mahimpang mahilom ka na? Kachikadora ba ni mo diha? Mahilom ko, ma'am, uy. Doon sa ko. Nga nung kalit man lang kong gikulbaan. Ganahan yung kumahipaw ko na unsa na si Baby Renan. Pero dili may mo nga dili na ko tumanon ang tambak ni Roger. Kinalapugson ko ang pagkikalimot ng Baby Renan. Huwag labaw sa tanan. Ni Dr. Renante. Gusto, magsusuhat na lang ko sa akong diary. Love, hain na si Baby Renan. Giyatiman na siya siya mga doktor. Sunod na ko siya. Ayaw. Renante. Lalang. Atiman na si Baby Renan. Yes, Doc. Nga ba di ka man musugot nga ati manon ako ang mata? Wa kay gugman niya, Erika. Busa dili ka angay mo atiman niya. Renante. Love, sorry na. Unsa ba? Digit ka makahatag na ko laing chance? Dili ka makatabang ni Baby Renan. Unsa? Ayaw na pagkikap sa bata. Samtang labas pa ang agi sa imong kinusian niya. Renante. Ma'am? Doc, nakilalang ko nagdago sa Bibi Renan. Type A positive. Type O ko. Parihas migdugo si Baby Renan? Type A positive ka, Doc? Oo. Parihas migdugo. Diha ka lang, Erika.
Oh, dali lang. Ato na to ang doktor ni Baby Renan. Ako'y magpukuha og dugo. Parehas silang dugo. Pwisit. Di lang unta kina makapaturok sa katahap ni Renante. Dili lang unta. Hindi lang ko magawa sa inyong sugo sa suod, ha? Kumusta naman bata? Kulbaan ko ini da. Ma'am? Unsa man ka? Kasamok man nimo? Ako ang kiling pasiluan ko. Pero nabalakan ako sa bata taon. Ngano mabalaka man mo? Ngano man siya sa ospital? Gusto niya ito, no? Ako mag-ato ng sa baboy, hospital mo na gisapot ka, ma'am? Mahimo bang maghilom ta, Gino? Musamot ang ako sapot kung magdaghan kag pangutana diha. Nahala, hilom na lang ko. Relax lang, sir, ha? Kuhaan natin kagdugo. Parehas magdugo si Baby Renan. Salamat, Ginoo. Salamat ka parehas magdugo. Mayon tag makapasarang akong dugo. Ug mao ni ang maggamit. Nga naman yun ko eh. Umago magkasabot sa kong kipati. Maria, may kanya ka. Roger? Hindi ba gusto mag-part-time job? Oo. Gusto ko para mabisi pa nga akong na Roger. May kailan kong nagrinahlan og motima siya papa. Pagabi lang. Makakaya ka nimo? Makaya na ako, Roger. Ay noon, tulog ka buwan lang ni. Kay, dadumlas gawas ang iyang papa. O ato patambalan dito. Okay, sige. Ako na trabahoan, Roger. Para mas mabisi pang akong utok. Katubi pa nabalik ni Renante. Ma'am? Ma'am, musugot na to sa room ni Bibi Renana. Ha? Si Renante, hain man. Nakuha na ba siya dugo? Ngayon pa ba siya mabalik? Siya may ato ni Bibi Renan, ma'am. Nagpaabot sa siya sa resulta sa screening siyang dugo kung magkapasar ba? Ha? Ay, dengue gud ang sakit ni Baby Renan, ma'am. Sige. Hain man ang room ni Renan. At doon na tayo dito makaabot. Dado na sa iyang room si Baby Renan. Love, kumusta siya? Giobserbahan pa siya sa mga doktor, Erika. Pero kinahanglang abunuhan siya dugo. Oo niya. Nagkapasar ka ba? Oh, nakapasarang akong dugo. Mao ni ang iabuno ni Baby Renan. Bebe Renan, hain ka! Nganong imo naman tingog kang akong pabati! Bebe Renan! Hain ka! Ma'am Erika! Ayaw pa ka nauga na sa bintana sa Bebe Renan! Ay, ako na siya ihakbang sa bintana! Ayaw, ma'am! Nagdam ko lang tayo ko. Pero, murag yung tinawadag ako dam ko. Ihagbong ni Ma'am Erika si Bebe Renan sa bintana. Love, katok na. Kami na lang sila lang ang mabantay ni Baby Renan. Erika, sultihi ko's tinuot. Kinsay gidudahan nimo nga amahan ni Baby Renan? Si Boyet. Boyet? Kinsang Boyet? Ha? Kuan. Ako ka ng model. Ug murag nagkasuot sila si Talaya. Boyet? Boyet mo rin. Pero di sa ko sure nga siya ba yun ang amahan ni Baby Renan. Pero ano bang nakapangutan na ka man, ha? Walang, Erika. Renante, di ba nagsabot naman ta? Nga ilubong na nato sa kalimot ang nangagi? Labi na ang inahan ni Baby Renan? May santop lang sa kuna-una. Kung unsa kahay type sa dugo sa amahan ni Baby Renan. Ay, Renante,
Ayaw na kinagkukaya pa. Tuig na kapinsa itong mahakamot sa baby Renan. Ato na siyang anak. Nagkabati ka? Ato na siyang anak. Ah, mayo kay ni anak lang. Ayaw biya ay si Bibi Renan, ha? Namakak si Erika. Klaro kayo siyang naong nga namakak siya. Buyit muran. Buyit muran. Kinahal na makita ta. Tawgon ko ang sekretary ni Erika. Kinahal na magkasulti mi anong buyit muran. Hello? Mia? Si Dr. Renante ni. Mangutan na lang unta ko ni mo bahin ng Boyet Moran. Kung asa na ko siya mamahimong ikita. Mao ba? Sige. Hatagin na ko siyang address. Muna na ang ilang bayan ng Boyet Moran. Kinahanglan magkasulti mi anong Boyet Moran. Mag-doorbell ako. Kinahanglan mailhan ko gud ang amahan ni Bibi Renan. May mga tunog nga napaingon din. Kinahanglan mailhan ko na gud ang amahan ni Bibi Renan. Hello, si Ato. Niya ba magpuyo si Boyet Moran din Oo, ako na, sir. Unsa? Ikaw si Boyet Moran? Ako. Pero, bayot ako din sa amo. Lalaki ko sa sa rampa. Bayot ka? Ano bundak ko eh? So? May anak ka ba? Judy, sigut ano, sir eh. Nanindog ako malibo, oh? Ako mga anak ko? Wala, ha? Himala, yun kung may tabo na, sir. Mr. Moran, may kaila ka bang Talia? Talia? Ayaw doon na, si Talia. Ang personal secretary ni Ma'am Erika. Uy, hala, ikaw, kinumdum ako. Ikaw ang bana ni Miss Erika. Oo, ako. Gusto lang kong mahibaw kung nakarelasyon ka bang babae sa unang panahon. Pananglit ni Talia ba? Yes! Kinamita mo, sir, uy. Audok, uy. Bayot ang taong ko, uy. Uy, kaluod ang babae ang taon. Uy, kaluod ang ipanulutin mo, uy. Yes! Sige, salamat. Last na lang, Buyet. Nahibaw ba si Erika nga bayot ka? Oo, uy. Ibaw lang. Sige. Salamat sa imong panahon. Arin ako. Bye-bye, Dok. Nganong namakak man ako si Erika. Bayot pa niya gisulti nga iyang gidudahang amahan ni Bibi Renan. Ngano ka? May gitago gini si Erika. Lakit na si Talia. Doon na sila sikreto. Si Talia sa ba? Nganong dili mo siya musulti kung kinsagoy amahan ni Bibi Renan? Minyo ang iyang pasabot sa amahan ni Bibi Renan. Unya, nganong si Erika? Bayot man nga way kabilingkan ang iyang gisulti nga amahan ni Bibi Renan. Makalipok. Nay, nano pag maayos sa baby Renan. Ngano pag nagtingki pa man ni siya. Grabe, pag yung kinabunan ng doon. Makalakot.
Dili lang unta magduda sa Renante. Pahin silang koneksyon ni Baby Renan. Madawat ka ko ang akong applyan nga bandayang tiguang, Roger. Madawat ka, Talia. Oh, narasya. Good morning, Mr. Raymond. Siyang giyon ko ni mga nurse nga motiman sa imong amahan. Wa pa siya graduate pero ipaliguro ko nimo. Maayo siyang motiman sa imong amahan. Salamat, Roger. Nadawat jud ko. Ko kasalig sa mong kugalingon. Talia, sa itsurap lang nimo kasaligan ka na. Laban rin sa pag-atiman. Ay, kabala ka, Roger. Kung giunsa ko sa pag-atiman si Sir Andon, mausap ang akong buhaton sa amahan ni Mr. Eman. Naibaw ko, makaya na nimo. Ug usbon ko, salamat. May income na jud ko. Sir Anton, di ang mga prutas nga gipapalit ni Doc Renante para nini mo. Kumusta naman si Baby Renan sa ospital? Stilan, sir, abi ni mo, sir. Parihas mo dugo si Doc Renante o si Baby Renan. Unsa? Gawas nga parihas silang nawong, parihas sa silang dugo. Oh, Renante, unsa may kahimtang ni Baby Renan? Luwas na siya pa. Why problema siya ang dugo nga gikinahanglan. Kay parehas mig type sa dugo. Yung bitaw ko ni mo, di ka too. Mao ba? Gino, gawas na, be. Mag-istorya mi si Renan. Gawas mo unta. Gawas na, sige. Ita, sabi mo, sir. Sige lang, God. Renante, ganong ingon ni anak imong naw? Namakak na ko si Erika pa. Unsa? Usay gibakak niya. Diyan mo. Unsa? Pa, ang amahan ni Baby Renan, nagduda si Erika nga ang iyang model ang amahan ni Baby Renan. Usa ka boyit moran. Pero sa dihang akong giadto ka ng boyit moran, bayot man siya pa. Bayot nga dili gyud ganahan og babae. Baka pa'y buong tuon na. Kung si Talia ang pasultihon, masabtan ako nga minyo ang amahan ni Baby Renan. Og si Talia lang ang nagmahal sa maong lalaki. Mas mutuo ko sa gisulti ni Talia, Renante. Pero, ganong interes ka man ini? Ambot pa. Ambot. Wa ko kasabot akong gibati. Mao ba? Ikaw, Renante. Unsa man? Pa? Wa ka ba'y gitago? Unsa ko nang pangutana pa? Basin bayag nakasa mo si Talia? Unsa? Baba, ngano misan tub ko tao na si imong huna-huna? Pa, bisan sa huna-huna, wa ko magbudhi sa akong asawa. Tinuod. Tinuod. Nakadahay ko ni Talia sa iyang kabuutan. Pero, no. Papasa na si mong huna-huna, okay? Kay Ginoo sa langit. Wa ko makapanghilabot og laing babae. Labi na gyud ni Talia. Nangutana lang ko, Renante. Tanawan eh. Mga retrato nga giprint? Ako ginang gipaprint niya itong naglakaw may Lalang og Gino. Tanang picture ninyo ni Baby Renan. Tanawa. Parihas yung bugnaw. O tanawang imong naw sa nag-edad pagkag-usa ka to eh. Tanawa, klaro ha. Ikaw ka na. O si Baby Renan kini. Tanawa parihas yung bugnaw. Pa, dili na mahimong basihan ang retrato. O pagkaamgit sa among hitsura ni Baby Renan aron mahimo na ko siyang anak. Wa ko makapanghilabot ni Talia ba? Wa. Pa, papasa na si mong huna-huna. Kanang dautang pagduda. Doon na ginilaing rason. Doon na gud.
Sige pa. Excuse na. Namakakan ako, Renante. Pero, ako ragyapon ng may bawan. Hello, Dr. Behares Residence? Panyero, si Anton Palacione. Oh, Anton, kumusta? Dugay na ito ako magkita. Ano na nawag ka man? Maningil ka na sa kautang ni mo. Gamay lang pabor ang akong pangayoon ni mo, doktor. Unsa ba ka na? Doon na ako'y gusto may bawan sa kong anak nga si Dr. Renante. Unsa man? May ipadin i-test ko ni mo. Sayo ra ang pagkuhag sample kay naa sila sa ospital karon. Tungod kinadinggi ang bata. Og naibaw kong daghan ka koneksyon sa mga ospital. Kinsa man ang imong ipa-DNA test? Si Renante ang akong anak og si Renante Palacio Jr. ang iyang sinagot. Kung mahimo, confidential lang. Mubayad ko bisan pila. Okay, asa man sila ang ospital na karon? Abi mo, baby Renan? Wa ko magtuo nga ikaw ang mamahimo na kung kaagaw sa atensyon sa akong pana. Wa, cute. Pero okay lang. Gamay ka pa. Di pa ta ka mahimong hilabtan. Love? Diin ka man. Renante? Kalain ko ni magtinanawan ako. Nganong namakakan ako, Erika? Ha? Namakak? Love, unsa ko na imong gipanulti? Nganong na kayong kamang namakak ko, ha? Bayot ka ng Boyet Moran nga imong giingon nga amahan ni Baby Renante, di ba? Ha? Wa ko mahibaw nga bayot di ay siya, uy. Sood mo sila si Talaya. Ayaw pa makak, Erika. Nagasulti mi. Og nahibaw ka nga bayot siya. Og dili sila suod si Talia. Unsa? Nganong namakakman, Erika? Kuan. Love, di ba mingon man ko nga pagduda lang to nako, di ba? Kuan, nagduda lang ko ni Boyet kay Ayaw na lang lisod-lisura ang imong kaugalingon sa pag-imbento na sab ug laing bakak, Erika. Nga ba imo naman sa nagituki, ha? Tungod kay namakaka. Namakaka. Nahibaw kong doon na kay gitago na ko. O gusto kong mahibaw sa tinuod. Nahibaw na kas tinuod. Og mahimo ba? Kapila na niya ko balik-balik ang sulti nimo. Kalimta na natong nangagi. Ato ng anak si Baby Renan. Love, maulang na importante nimo, di ba? Ang anak. Oh, importante ni nako, Erika. Pero dili nimo. Renante. Nahibaw kong kuwang kang pagmahal sa bata. Tungod kay nakahimo ka sa pag-usik niya. Naunsa ka ba? Para kusi lang? Kada ginutan ba nimo? Tanan na lang nakuliyok, imong bantayan? Tungod kay dunay dili husto sa mga panghitabo, Erika. Daghan kong nakita nga wa sa lugar nga panghitabo. Love, please. Promise. Di na gid nako garasan si Baby. Maning kamot nga maayo siya. Kanat lang. Tuod. Lakaw na sa laboratory. Kay miani ang doktor ganiha. Marid kuha na sa taog dugo. Okay. Ato na ning hunahon. Pero Erika, kung unsam gay imo gitago nako, isulti na lang na. Ayaw pa abuta nga ako ang makadiskubre ini. Puisit! Abi ba na kong nahuman ang kining problema, ha? Ha? Di kita
Dugid hinon mahitabo ang mahipaw kas tinuod Renante. Nga ikaw ang matuod nga amahan ni Baby Renan. Mamatay una ko. Una na mahitabo. Talia? Parinig ka naman, Jyoti? Eto talaga. Oo. Pero, Oh, ano yung problema? Roger, kanunay magkukulpaan ka ron? Natural nga. Kay may bago kang trabaho. Siyempre, excited ka. Tingali tuod. Nga naman day, usa day mapagtuo. Kuan man, good. Matagi kayo na kulpaan ko pa, ha? Si Baby rin naman, good ang musantop sa kuna-una. Naibaw ko. Karon pa ka pagkatugkad sa tinuod nga bation sa sakyanan? Wa ka na pagkibalita bahay nila, Roger? Wa na. Nag-usap tag cellphone, dili ba? Dili na sila magkakontak na to. Okay. Sige, ato na ta. Dako na mo na doon. Ako na da ng uban ni mong dadunon. Kinilang usang bag ang dada. Okay, let's go. Baby Renan, ayaw na paghilak, baby. Oo, didi na, ha? Didi na. Ngayon kilak naman sad na. Sakit ang tingalis kamot mo. Baby Renan? Magkakawas na ta, baby, uy. Okay na. Magagawas na siya. Oh. Nganong nagilak mo na akong baby? Dali ni daddy, baby. Agoy! Bayan, no, sus! Kaparaygon siyang daddy. Lalang, hipusan na daan ang mga gamit. Baby, muli na ta, ha? Adto na kasabay magpaayo. Roger? Roger, ni anak ko! Talia, may kanina ka. Mag-CR na ako, ha? Kay basig magkasapi ang doktor, ani. Di lang na ako mga butang, ha? Oh, sige. Excuse. Unsa man ning natagak? Oh. Diary? May diary din sa Talia. Mahilig sa din siya sa subat. Ito na siya sa suda. Ay, wala ba din nilak? Abdi ang sa kapahina. Dear Diary, atiman ko ni Dr. Renante karon. Ang misamot ang akong love niya. Dr. Renante? Like the stars in the night. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Gugmang binilanggo. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Dalit ka nato sa RMN Drama. So this love I've Umuto ka listeners ang part 9 no nga ari na po ta sa comment mo basa ron magtagad ako sa inyo mga comment ron kay ron di madubli-dubli no kay usas makataas gud sa vlog kay kining napundok ang comment ba no na mabulto na kog basa so sayang mo po di nag-effort mo comment ba no jadi na ko basahon brag blaen kay paminawon ba is na biro kayo di mo basag comment. Una akong basahon eh kalasiners yung comment kay para po kuan ba na pasabot nga nalipay sad ko nga naamo kanunay nagsuporta nya malipay masay ko mobasa og mga comment di pasabot nga active yun ay mga listeners no kay mingaw nga kayo ug wapoy mo comment mingaw kayo may grabe ha wa jud usang nga mo comment no mingaw kayo ang channel ng way mo comment mo na nga lipay kay ko nga naay mga daghang mo comment no so karon mga listeners magbasa na kog sa inyong mga comment no ako na ning
basahon kay daghan-daghan na sa day, no? Nya una na kong basahon gini si Rose Antumambien. Thank you so much Sir John sa sumpay. Salamat gyud way sa payan. Rose Antumambien, no? Salamat po sa imuhang pagpaabot ng drama ha. O si Janet Bangkong, thank you Kuya John, almost 4 months sinuwat. Ani, salamat kay sa na-upload, sa pag-upload. Wa pa may 4 months. Kuan pa, 48 days ang nilabay, no? Sukad sa last upload nga part 7, no? So, wa pa 4 months, no? Tingali, murag paminaw na niabot ng 4 months kay ang dugay na sumpayan, no? Salamat Janet Bangkong, no? Nya si Fernandez, thank you sa part 8 unta na up part 9. Dayon, no? Gauwan day ka listeners, no? Madungog ba yung dugdog mga listeners? Naguban yun, no? Salamat Fernandez, no? Naminaw kaning kuan mo na po di ang part 9 to. Si Imelda Ganal, salamat kay sir sa pag-upload sa sumpay. Sorry sa naitabo di nimo hapit ka na hack. Amping udaghan gid kayong salamat sir. Mao lagi ma'am. Salamat po kay ma'am, no? Sa imuhang pagpaabot sa drama, no? Paminaw. Mao lagi. Antong karon maagyapon magsig email sumangil nga mo sponsor, mo collaboration. Grabe gid. Murag ayo gid og kuan akong account nga ma-hack. Pinoy ra siguro ning hacker na. Sa inyo na karon sinos Pinoy ra kani. Murag mo may duda gud sa akong advisor nga Pinoy ra ni. Kay kanang may kasina ba yan na. Gusto niya nga maundang tingali ko yan na mo nang i-hack akong account. Paita, no? Na di na nakatawo mga listeners, no? Ay bang dili sila ganahan bang naimulabaw nila or dili sila ganahan nga malabuan sila kay gusto nila suluho nila nga. O gusto di sila ganahan maghago. Ning kita nga na di ganahan maghago ba. Gusto nila nga makuan sila dayon ba. Muangat dayon bitaw nga nang lamang sa isig katawo nga na. Mo ni mga hacker. Manghack sila ng account kaya aron mudiritso sila kuan ba. Diretso na silang kinabuhi ba nga hayahay. Di mo sugod sa sinugdanan bitaw. Muna nga mo giingon pa og sa istorya pa nga ang kwarta sa hangin walay panalangin, no? Sabot wa gihaguan ba mo na mawara sad siya nga murag wala gid. Mura sa aso nga ning labay ra ba nahanaw. Kay wa may panalangin. Muna nga sa mga kung naminaw kung kini ang hacking nagplano nga mo-hack sa kong account naminaw karon. Aw tambag nimo pag panalbahog tarong. Pag panalbahog patas ba yan na. Ayaw nang mamintaha kasi si kataw kay di man na siya, may grasya na. Way grasya. Way blessing ng imuhang style nga mangimuha ra kag giimuha. Manghacker kag account para lang musikat ka or muditso ka sa imuhang kuan. Wa may diretsuhan. Kinalam nito maghago, no? Maghago ta ba? Kaya di man maayo nang gusto kang makuha nimo sa sayon nga paagi ba. Nga wa ka mo sugod sa sinugdanan ug tinuod na nga challenge wa mo kay maabot ka na. Pareha nang butang ta lang. Moapil ka kunti sa dagan. Pwede di ka moderitso sa finish line aron mudaog ka. Kinahanglan ka mag-practice kung plano wag moapil ka gukod og dagan, dapat mag-training gyud ka. Pataas kag hangin ba, sige jogging, walking, mo tungas og mga bungtod para mo taas mo lig-on ka, imong stamina. Mo survive imong lawas sa kumbate. Mo apil kag kung nakay plano ba mo apil kag lumba sa dagan. Di pwede ka mo ditso ka sa finish line oy. Muna, no? Muna usa ka pagtulunan ba nga kung gusto ka mo angat sa imong kinabuhi. Musugod ka sa sinugdanan, gikan sa zero. Dili kay mo shortcut ka ba yan na? Di man siya pwede. Tinapulan man yung nana na mo shortcut ka dito ba? Wala mo ka mo suway sa first step. Sa may idea mo makuha na.
Kasi pag unsa nimo ka bright, kung wa nimo na nasuwayan, hindi pa pulos. Naman jud tinuod na yung mga tao nga mga genius, bright kay sila, kay maayo kay sila mobasa og mga libro. Kung sila ka bright, masag-o nila ng mga panultihon, kanang say, mga nakauna nila sa libro, kay bright kay sila. Genius. Pero, bisag unsa pa nimo ka bright, ug di nimo i-apply sa imong kinabuhi nimo nakatunan, wa gyud po'y pulos. Way pulos. Panalitan, nagbasa ko og libro nga kung gusto ka nga himsog ang imong lawas, imo ning sundon. Sakto, proper yun. Likay kas mga bawal nga pagkaon, nga mo kontra sa imuhang mga balatian sa lawas. Mo ni mong kanaon, mga prutas, vegetable, likay kas soft drinks, sobrang sugar. Kaya nagbasa kag libro, nasag-o ni mo tanan na. Kinabalita na kaya nasag-o ni mo ang mga healthy tips ba. Pero wa nimo tumana ang imong nabasa nga makaayo sa imong lawas, wa nimo tumana na. Mas gipalabi nimo ang imong kahangol sa pagkaon, bisag bawal hala habhab. Bisag bawal ang soft drinks hala inom. Why exercise? Bisag kay bawo ka nga kinahanglan ka ma-exercise, yan na. So way pulos ang imong nabasahan sa libro. Bright ka tinuod. Pero imong ka bright, wa nimo gamita, yan na ba? Muna nga sama ra ni sa hacker, bright kay sila gyud, kini mga hacker bright man eh. Bright og pangutok ba? Pero pamintaha ang ilang style. Dili sila ganahan maghago silang kaugalingon nga paningkamot. Muna palisiners na. Ako ning gisulti nyo karon kay para na po mo makatunan ba nga sa gingunaan nila ta natay ka-share ninyo nga knowledge ba. Natay knowledge pud. Bisig kaingon ta nga sige kag yaw-yaw na no. Nabutay knowledge i-share ninyo mga ka-listeners no. Nga sa ingon anak ba nga kuan. Muna salamat dahil ni kuan no ni sa nag-comment ari nga si Imelda Ganal no. Kaloy si Ginoo kanang wala pa gyud din taon na hack. Mga ka-listeners, giproteksyonan pa sa Ginoo mga ka-listeners nga di gyud ko mahulog sa hacker kay hapit gyud sa pagtinod lang hapit gyud. Kay hapit na kumulag in, mo sign in ba sa iyahang format. May gani kay nasuba sa una-una ba nga so sayon sa nako daan di legit ba gyud. Dito na ko nabuan nga dili legit. Ang padung na ko nga sign inan ba mura mo po siya legit mga ka-listeners kay pareha sa Google ba o forma. Pareha sa format sa Google. Magtuo ka nga Google na kay sign in ka ba? Di man deh. Muna nga always Ginoo gid proteksyonan pag rin taon ako ang channel nga di mahak. Unya sunod yung comment si Marge Albero. Hi salamat kay na-upload na gyud ang part 8. Unta sunod-sunod lang ang pag-upload kay maura tawon among kalipay basta makasubaybay sa drama. Salamat kay Marge Albero no nga nagpaabot kaning drama ba ug maura gyud taon ni makahatag lingaw niya. Salamat kayo no. Nya si Marian Laborte Sir Jan. Salamat bisag late na ko sa pagtan-aw. Gipaabot gid nako ni sumpay aning drama ha. Always watching from Osaka, Japan. God bless you. Salamat kay Marian Laborte no sa imong pagpaabot no. Sig dugay ta nakasumpay ba niya. Kanang nagpaabot gyapon ka no, nagpaminaw gyapon. Salamat kay Marian Laborte no sa Osaka, Japan. Salamat kayo. Si Jane Ruiz pasabot paabot jud ko ani ba. Salamat kayo kay nakasumpay ra jud. Isa pa yan Jane Ruiz no, salamat po kayo no nga napagyapon mo ba nga nagpaminaw no, nagsuporta. Wag mo mobiya ba bisag dugay o nakasumpay. Salamat kayo no. Nga si Annabel Lamban. Wow na ana gyud ang kasumpay. Salamat dul unta. Sunod masumpayan dayon. Mo na nang sumpay Annabel Lamban no. Salamat po kasi mo pagpaabot no, pagpaminaw. Unya si Nilo Senior Lao. Pag scroll nako nakita dayon nako ang episode 8. Dalian ako nakapaminaw doy. Dalian ako nagpaminaw. Salamat Sir Jan. Way sa payan Nilo Senior Lao no. Salamat kayo no nga nakabantay ka sa tong gi-upload no.
Ug naminaw ka, salamat kayo ni Nilo Senior Lau. Si Luz Biminda Orales, good morning Idol Jan. Salamat kayo nakabalik na jud ang part 8. Thanks and God bless always. Salamat kay Luz Biminda Orales. Nya si Miles Ramos, thank you Sir Jan. Unta tuloy-tuloy ng upload. Paningkamutan ako Miles Ramos no nga tuloy-tuloy na di mahuman gyud nato eh. Si Mami Bisdak, salamat Lods dugay jud bitaw kog pinaabot sa imo upload. Salamat Lods amping kanunay. Salamat kung Mami Bisdak no sa imong makanunay yung pagpaminaw no sa imong pagpaabot nga nadugay jud ni taon kasi luwagid no. Si Rosalie Buti, salamat sa part 8 admin og manghinaot ko nga napay part 9. Admin kay lami nga istorya. Sakto jud og magdayari ni si Talia aron mabalaan sa iyang anak nga ang iyang papa mao sinanti og salamat admin. Salamat kay Rosalie Buti pod no sa imong pagpaminaw. Si Juniper Patulumban, Kuya Jan, salamat sa part 8. Kuya Sapayan, Juniper Patulumban, salamat po sa imong makanunayang pagpaminaw. Si Vincent Amudia, sir, salamat. Ipadayon dyan mo, Kuya Sapayan. Salamat po kay Vincent Amudia, no, sa imong pagpaminaw. Si Rosie Bisin, part 9 na po, bisag isa bulan na po. Basi isa bulan na po. Panikamutan yun, nga di mo abot sa bulan, no? Pasensya kay Rosie Bisi, no? Nagtuwin taon na siya nga, sunod buwan na po ng sumpay. Pero, ilabay lang sa kadlaw, no? Part 9 naman taron. So, wala abtig isang buwan o isang adlaw lang, no? Salamat, Rosie Bisi, no? Kung siya, gito na siya, kaya ganahan niya makapaminaw dayo, no? Pasiluag, yun nga nadugay, tag sumpay, no? Yan, nakaibaw naman mo sa rason, no? Inaot mo ta nga, i-appeal niyo ampo, no? Nga, di yung mulampos ng hacker no sa yung plano nga i-hack ang account ba kay para makapadayon diap ta. Ako lang gisulti ninyo kay basin ba og sobraan ka bait ng hacker nya ma-hack gyud akong account matingala mo ngano nawa nako. Wala ko i-upload. Kay bait ba jud ning hacker mangita mo jud ning pagi basig mahugos laang madugay ba niya. Matingala lang mo nganong lahi lang upload or nganong wa na ko i-upload. Una nga nagpaybaw na ko ni daan tugaan ni daan ron kay unta kay baw sa panahon. Pero yan po yung mga listeners nga di yun dito ko mailad ba sa hacker nga nagsigig padala og email no. Yeah, ampo lang mga listeners no tabangi ampo niyo mga listeners no. Unya si Roslyn Maturan. Hay salamat taon naa nagyud part 8. Salamat kay Roslyn Maturan. Salamat kay sa paabot ug paminaw ning drama no. Nya si Christine Crystal Ann Lauron. Salamat kayo pertin na akong paabot ani abi kog dili na mapadayon. Salamat kay Sir, God bless and padayon lang. Salamat kayo Christine Ann Lauron no sa pagpaminaw no nagpaabot gyud no. So kaluyan sa Ginoo nga na ato pag yun padayon mga kalisenas antod mahuman no. Yan po lang sa dinyo mga kalisenas no nga madasig kanunay yung admin ba. Di yun ta ko mahugno ani mga maot nga mga kuan ba pang pangitambo parte ning naimong gustong muhak sa akong account kung kining naay kining nahurot na ang mga drama wa na tay murag na makawa og gana kay gihurot na sa uban inaot ta nga naga po mo kanunay no nya naka-advise na ko sa ibadiday nga sagdi lang gud og nay nag-upload lang gud pug imuha bala na lang na sila. Importante kay ang mga listeners man asa sila ganahan ba no. So pag nahayagan sa kung una mga listeners ba nga mopadayon ko way problema og mawahi at least nagyapon ko ba nga naghatag niyo kanang lingaw ba. Nga salamat kayo ni Badiday nga naghatag nako kuan sa no advice no sa yung comment no. Bitaw no sakto man sa no kay kamo man magbuot ko asa mo maminaw ba. Sagdi lag bawahi no. Salamat kayo gyapon ninyo mga kalisenas no nga namo kanunay. Unya si Millie Grace Cuesta naminaw siya sa langit kakilat ko. Niingon siya congrats sa bagong kasal no. Salamat dahil ni Millie Grace Cuesta naminaw siya sa drama nga langit kakilat ko. Nya na poy ang manali ng uban og basa na sa niagi no. So maor dito. Ay di pa dai si murag man na kung basa din man na din no.
More to mga listeners no sa bita kay mao nabubo ra tong vlog deron kay nabasa naman ako ni Agi no sa mga comment ninyo sa part 7 no. Lahi atong sa akong pikas nga natigom ang duha ka comment section no. So niabot og hapit sang oras akong vlog kabiyat asa pero naman sa human na sa drama. So depende naman ninyo na kung muminaw mo sa kung yaw-yaw no. Yung uban di man dyan na maminaw kay kanang drama ra may lang tuyo no. Pero ang mga solid kay ganahan man sad may balo unsay akong update ba. Unsay akong istorya no. So salamat kayo sa mga listeners no nga maminaw gyapon sa akong istorya ba. Salamat yan yung mga listeners. Mo to mga listeners. So sa pohon mag-upload lang ko karon mga listeners human ani. Mag-intro vlog na ko mga listeners no. Human ani mag-upload tag mga asoy kay namin ning request ko. Nya bahala na unay nag-una og upload basta kay mag-upload jud ko kay namay ning request. Di na ko mo kuan. Usbo na nako niya ako ang kanang prinsipyo ron kay total nihangyo ang kutarong sa mga niagi pa nya uman patuo ang uban nay uban ni patuo sama sa akong gisgutan nga mga maayong tao si amigo ug si palamiay no ug kitong uban pa nga ning respeto gyud itong gihangyo na sa una no pero sa karon nga ni mga bag-o nga dili makigsabot aw mag-atbang gyud ani ron sagdi lagdag una mo basta kay mag-upload ko paunhon na gud pumuna ho kay mao may inyong gusto nga mag-una gyud paunhon na mo na hagid pero ma-upload gyapon ko kay ang akong mga listeners kaya ganahan man sa kuha ang mga agi so ako ning buhaton para sa mga listeners no labi na sa ni suggest nga si Badiday no nga padayon lods ug sa uban pa nga ningon nga padayon no sagdi na kami bitaw listeners magbuhat asa may maminaw no so padayon ta ka listeners no padayon ta nya bahay ni Charlie Burdan yan ning request og maskara no adto na paminaw sa anay uploader nga tag-as mo upload sa radio Bisdak nag-upload siya ron akong gisubay ba nag-upload siya og ganahan ko siyang upload kay itong naay katong naay Cross o Diablo favorito kay nako to itong naay Basurero ba nga action drama ba daw ganahan kay ko itong mga listeners kay action kayo nya kuan sad ato sang drama nga kagaw ni Kain bitaw nindot kay ito naminaw ko mo kung ganahan paminawon kay mga action ba ka Radio Bisdak ba nya karon nag-upload siya part 1 sa kining maskara so Charlie Burdan kadto mas may dito ka maminaw kay di ka magmahay kay taas yung drama nya kuan sulit gyud kay wa pa man to siya ma-monetize di way ads. So way disturbo sa imong pagpaminaw nito Charlie Burdan no sa maong drama. Pero suportahay gyud ninyo kay ningkamot man ang tao no. Basta na ningkamot og tinud-an ay suportahin niyo mga listeners. Kay makita man sa ninyo nga nag-effort ang tao no kay labin na tinag-as. So dako kay effort na tinag-as bahalag mawahi basta kay sulit inyong pagpaminaw di ba? So, suportahin ninyo mga listeners kay nag-effort ng tao para malingaw mo, di ba? Mo na way kasulti niyo mga listeners no, mo na angay suportahan niyo kanang mga tao nga kuan gid ba? Matinud-anon sa ilahang kuan passion nila sa YouTube. Gusto nila nga unahon nila ba ang unahon para sa akong style nga tinag-as. Unahon ako ang inyong lingaw nga masulit ang inyong pagpaminaw. Labi na mga trabaho di mo mabitin kay taas man no malingaw mo samtang gahimo mo sa inyong mga trabaho kay una nga akong ikasuggest ninyo ganahan mo maminaw og mga channel nga tag-as og drama mao na sila no nya mo to mga listeners thank you so much for watching or for listening ja mag-intro vlog teron sa kuan mag-upload og mga aso ron na may nag-una ani pero tungod kay di pud siya mo respeto
Maginakog man da, mag-upload po ko ano ron. Testingan ako, di ba masuko? Masuko gani, klaro na. Testingan ako ng listeners. Total, di man ko mangupya. May magdi ko ka mo-edit. Ako may mag-edit. So, depende na ninyo asa maminaw. Muna. Okay, mga mga listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga listeners. God bless us all.